everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Pink man na? Familiar na ko kanang malita. Isom ini na ko, be. Dili. Ang ako man kining malita. Parehas gyud siya sa malita nga akong gihatag ni Celes. Ako pang isumin. Isumin pa rin akong maayo. May sticker nga alibangbang sa kilid. O karaan na kaayo ang naong sa malita. Gikulbaan man kung nagtanaw sa malita. Oh, saan? Magkita ta. Yalian? Oh, doon na lang ko'y gustong klarohon. Ang bahero sa usa. Kining malita nga niya sa picture nga gibit-bit ni Lando. Gusto na ko nga kawaton kini sa imong tao. Usa? Pero man? Magkita lagi ta. Aron magkasulti tag maayo. Oo, sige. Magpaabot ko mo sa itong private room. Hinahinayon ko lang ni Ulugnit ang nagpilit nga bulsa ining pink nga malata. Unsa magkakahisod ini nga medyo pagkapakaman. Hinayon lang nako. Hello, Lando? Kumusta naman din ka diha sa imong bahay? Okay ra ko. Wala kay problema. Pero may gibuhat lang ko. Unsa man? Naglimpyo ko sa kamalata. Katong pink? Oh. Diha. Kumusta naman si Sir Alejandro? Okay raman. Nagsulti na mi. Naibaw na siya nga naapag ka sa inyong bahay. Nakapahuway ka? Wa pa. Hangtod karon, wa pa ka magkapahuway? Wa pa lagi. Medyo nabisi gamay good. Aray, Noon sa ka? natuslokan gamay sa kutsilyo nga akong tudlo. Doon na magugoy gilugit sa malata. Unsa man? Bulsa sa pink ka malata. Ang saon nga nagpilit man gud ang bulsa. Unya ako ning limpyuhan. Kay ako ning kuhaan sa tanang suod. Mao ba? Manglaba pa di ka diha? Kinirang akong malata nga pink mo akong limpyuhan. Akong brushan. Sige. Amping sa pag-aray ha. Ayaw kumpiyansa. Kuhaon lang ka diha. Mananghit ko ni Sir Alejandro nga mugamit sa iyong motor. Oh, ikaw. Pero kanang wala kay trabaho on diha ha. Okay, sige. Bye. Bye. Franco, Usa pa gini yung dinalian ni mong tuyo na ko. gusto kong ipakawat lagi nimo ang malitang pink nga naa ni Helena. Usa? Uy, nga naman. Anong kalit mo lang kang nataranta sa malita, ha? Tungod kay gibati ko nga ako kining malita. Usa? Uy, nga nagutaol nga ikaw man tagihain eh. Basta, og maklaro ko kini kung makuha na nimo ang malita. Pero kalisod naging pabuwat. Uy, Julia. Franco, sige na. Doon na lang ko'y gustong susihon sa mga malita. Importante kaayo ni. O saman, ang malita may gusto mong pakuha. Kung doon na kinisod, gusto kong makuha hangtod ang sod ni Franco. Kaniyot. Sabtaw na ko, be. Usap yung pagtuon mo ang maong malit. Kung mahitabo nga ako ning maong malita, buot ipasabot nga si Celestina ang naggamit ini. O kung si Celestina ang naggamit ini, ang pangutana, kung nganong naa kini karon kang Helena.
ang buot mong ipasabot nga... Kung may koneksyon si Helena kang Celestina. Nagpasabot nga si Helena gyud mao ang anak ni Celes ug Alejandro. Nakasabot ka na ba sa buot na akong ipasabot, Franco? Julia. Busa, kinahanglan makuha ka ng maong malita. Aron way ebidensya si Helena nga ikapakita kang Alejandro nga anak siya ni Celestina. Sige. Manawag ko sa akong tao. Ako na ipagkawat. Gamay na lang yun. Gamay na lang uga. Maukad na ang mipilit nga bulsa-bulsa ining maleta. Naukab na yun. Makuha ko na gisuksok ni ining nga papel. Papel kit kini. Papel nga mura og card. Kunya, giputo sa plastic. Hello. Hay ka ba karon? May isugo ko nimo. Lungkaba ang bayan ni Helena karong gabi. O kuha ang karaang malita nga pink ang kolor. Malita nga para biyahe. Ingna nga may sticker nga alibangbang sa kilid. May sticker nga ibangbang sa kilid. Kinahanglang makuha din mo karong gabi una. Saman, additional bayad. Ingna, muhatag ko og bonus kung makuha niya ang malitang pink. Muhatag og bonus sa atong boss kung makuha nimo ang pink nga malita. Ug iyong mato sa bahay. Sige, bye. Kinahanglan dili mo palpak ang imong tao, ha? Kung makuha na kini, tawagin ako sa bahay. Mag-abot ta dinhi ugma. Nataranta si Julia. Kinahanglan makuha sa kong tao ang maong balita. Hindi pala umayo ang papel nga giputo sa plastic. Mura og card. Ang ano kitaguan makanig maayo ni Mama Celes. Mura man ko ka. Uwa na maabli. Sukat sa pagsuksok niya sa bulsa sa maleta. Mura man og suwat. Suwat good. Helena, baby. Para ako kining sawata. Anak, kung mabasa na nimo kining akong suwat, nagpasabot ka na nga wa na ko. Nagbilin ko og suwat para nimo. Tungod kinahibaw ko, nga wa ko'y pahandi nga ikapasunod nimo. Apan gusto kong mahibaw ka. Nga sa unang minuto nga nahibaw ko, nga nagpitik ka na sa akong sapakan. Ingon sa kibayo ko sa langit sa kalimay, nahanaw ang tanagay ubos ko sa kalibutan. Ikaw ang bunga sa gugma mo ni Alejandro Altimir. O bisan dili ko ni mo kauban. Kauban mo ang akong gugma. Pasaylo akong gipatiman ko ikaw kang mamnaring. Siya lang ang nakita ko nga makahatag og mayong kaugmaon ni mo, anak. Manghinaot ko nga mapasaylo ko ni mo. Kung mabasa na ni mo kining akong una o katapusang suwan, hangad sa langit, o mabatyagan mo ang kalapat sa kong gugma ni mo. Nagmamahal, Mama Celes. Mama Celes. Ama. Mahimong magsulti ta, Alejandro. Sud. Unsa ka ng pakigsultihan mo na ako? Unsay giasoy ni Helena nimo? Giasoy niya nako ang tanang gibati ni Celes para nako sa iyang diary. Unsa pa? Nganong importante kayo para nimo ang giasoy ni Helena nako, ha?
asawa ko nimo. May katungod kong mahibaw kung unsay naa sa imong huna-huna karon. Ayaw na pangutana, Julia. Masakitan ka lang sa akong tubag. I'm sorry, Alejandro. Oh, Sorry sa akong mga pagkuwang nimo. Sorry nga, wa na ko mabuhat ang obligasyon sa usa ka asawa para nimo. oh, Ako kining sa ang tanan. Tungod kay gusto kong papason sa imong kasing-kasing si Celes. oh, Pero nasayop di ay ko. I'm sorry. Please, Alejandro. Hatagi ko og higayon nga ikapakita na ko nimo ang akong pagmahal. Maluoy ka. Pasudlak ko sa imong kasing-kasing. Julia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.